Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon tang mag-ampo mga igsuon sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod nga magkahiusa unta ang katawhan, labi na ang atong mga leaders sa mga nasod o sa katilingban. Yampo po nato padayon ang atong mga benefactors and donors nga sa ilang pagsigig hatag nato dinhi sa ilang financial support o in kind, mahimo unta sab sila nga magkahiusa o malipayon sa ilang kinabuhi. Espesyal sa nato karong iampo ang atong parochial vicars, Father Arnel, kay nagsaulog siya karon sa iyang birthday. Walang ta kamanyanita kay wa man sad siya diri no, kita lang ta dito sa kinananay siguro na ba kay kaon ron. Bitaw atong iampo nga malungtaron o magmabungahon ang iyang kinabuhi, labi na sa pagpangalagad sa simbahan isip pari na agianan sa kaluwasan sa mga kalag sa katawhan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot nga kaming imong katawhan, magtukaw ug magpaabot nga malaumon sa pag-anhi sa imong bugtong anak, sumala sa gitudlo kanamo sa among manluluwas, magsiga unta sa gugma ug pagtuo ang among mga suga sa among pagsugat kaniya nga mahimayaon, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang inyong manunubos, ang balaang Dios sa Israel. Ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat.
Ang inyong mga kaliwat may sama unya kadaghan sa balas ug dili gayud sila mapuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan. Ni maglakaw diha sa dalan sa mga makasasala. Ni maglingkod uban sa mga walay ulaw. Hinunua ang iyang kalipay, anaa sa balaod sa Ginoo. Ug nagpalandong sa iyang balaod, adlaw o gabi. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa nagadagan nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa igo nga panahon. Ug kansang mga dahon dili gayud malarag, bisan unsay iyang buhaton mulampos. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Dili ingon ini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa uhot nga ipadpad sa hangin. Kay nagabantay ang Ginoo sa dalan sa matarong. Apan ang dalan sa dautan mahanaw. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon unsa may ikatandi ko sa mga tao niining panahona. Sama sila sa mga bata nga nagyampungan sa merkado. Usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Mitugtog kami huni sa kasal alang kaninyo, apan wala.
kamo musayaw, miawit kami alawiton sa paglubong, apan wala kamo manghilak. Si Juan mianhi, nagpuasa siya, ug wala muinom og bino, ug ang tanan miingon, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao, ug siya mikaon, ug miinom, ug ang tanan nag-ingon, tan-awa ninyo kining tawhana. Ulit ug palahubog siya, ug higala sa mga kobrador sa buhis, ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nabuhat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Karong panahon na uso na kaayo ng fake news, labi na gyud diha sa social media. Hashtag ni fake face. Ba mga naong ba? Kay naa na may mga kuan sa computer nga kanang i-enhance imong naong nga imbis unta to gansal-gansalon kay kag naong muhamis og maayo, mga fake face. Nasay fake bodies. Imbis imong lawas murag rice terraces, pwede na nimo kanang ipaslim diha sa computer. Naasay fake nga mga butang na to, mga actions. Hastagong eroplano pa, sayaw-sayawon dito sa langit. Maglupad ba, magsayaw-sayaw ang eroplano. Napay tukar nga budot. Kamao na kaayo ang kalibutan mo falsify sa kamatuoran. Mo na magduda na ta. Inigtanaw niya, naara ba diha karon ang center of communication? Naara ba diha karon gani ang pinakadakong volume sa kining gitawag na tog himo ba sa ilabang love relationships kanang nag-uyab-uyab. Daghang kay nagkauyab anang internet. Naa diha ba? Nga naa diha ang daghan kayong fake news. Di ba? Pila ka buok na nga biktima ana, naiuban, naka-timing og arang-arang, murasag nakadaog og loto, kay nikalit lag kaminyo og taganasod nga layo niya dato. Nasay uban, nataghapan, na-rape pa, napatay pa gyud. Kay lagi, naadiha lagi ang fake news. Kamo, di mo hilig anang social media. Pero kita nakapahimos punta ng social media. Kay kaning ato, di man ay fake news, no? Hashtag ni akong naong, di man ay fake news. Mao na nga, nakabaligya sa tag slots. So, usara gidili fake news tingali sa social media. Kinira yung atong gibaligyang slot. Kay kada ni mo palit og slot, na adjud kay grasyang madawat. Unsa maroy atong mga slots be? Kasi kuwasan mo kay bao. Na atay dopes, divine, unity, prosperity, and satisfaction. Mo na imong madawat kada ni mo palit aning maong slot. Tuo mo dili. Naka-experience na mo wa. Nguban isin unsa man ang slot eh. Ang slot ba kanana siyang natay dakong project para karon atong kumbinto hinto koronon mo abot siguro nig mga 40 million, 3-story with roof deck nya dako-dako sang area. Kana ato nang gi-divide into slots nya napamantay bayron nun kato mga utang nato murag na hurot-hurot na mangitingin natog bayad. Mga 15 million pod to. Na nga nahimong 55 million ang atong dopes nga ato rong gibaligya. Nya ang atong halin as of yesterday niabot na og 14,356 ka slots. Pakpakan na to Salamat kayo. Salamat sa nituo sa atong true news, dili fake news. Unya daghan kay testimonya ani nga nahimog yung
na-experience nila ang divine unity, prosperity, and satisfaction. Na magani usa nga nahugno yung iyang business pagpalit niyang slot, pero satisfied kaysa siyang kinabuhi karon. Isa sa una pader magdawat kog millions, karon nga thousands na lang. Mas malipayon ko karon kaysa una, kay sige kong palit og slot diha. Ay ginagmay ra gud pader, tagsa ka slot, pero kada buwan sa ko palit nako. Labi na gyud imo nang padako-dakuan mo, samot yun ang imong satisfaction. Di ba? Nya, kanisang atong ikaduha nga slot, special slot na to karon, ikhak, edad ko halad alang sa kabus. Ikhak. So ang atong edad, isipasalamat sa Ginoo, atong palitan og slot. Tag 100 rani per slot. Nya nagbaligya taron og 20,000 ka slots para ni atong ipanghatag sa mga kabos. Di ni fake news, kaya nga naman, purting daghanang kabos din sa ato palang parokya, mga 3,000 kapin ang kanagyong pobre kayo. Nga, manghatag lang tag 10 minos, mga kuanti ngayon, mga 3,000 ka 5 kilo packed rice, isip atong gifts ngadto sa mga kabos na tong parokyano. Nga, maunay atong gastuhan aning ikhak. Edad ko halad alang sa kabos. Pasalamat po ta nga daghan sang ni-reply ani no. As of yesterday, nahalina na taog 1,605 kaslots. Spakpak. Daghan pa biyang nahibilin na pay 18,395 kaslots. Pero tag 100 naman imo lang ng palitan. Ako nag-promise naman ko daan, basta buhi pa ko next week, mo palit ko og pila may akong paliton 559 kay 59 naman ko karon. 59 ka slots akong paliton aning ikhak. Manamon lang nato. Pwede ra sa gug kausahon, depende sa kita sa dupa-dupa bang. Ana nya ngano ako maning gihisgutan tungod kay ang fake news mahitabo basta tawhanon nga isyos, tawhanon nga activities, tawhanon nga mga pulong ang atong gamiton. Kanus aman ang tinuod nga balita, kanang tawgon natog maayong balita, kung ang pulong sa Ginoo maunay atong sundon og pamation og sundon. Pulong sa Ginoo ba? So tanan nga butang aning kalibutan nga dili related sa pulong sa Ginoo nga naas Biblia og gitudlo sa simbahan, fake news. Hilom lagi mo. Pananglitan ka nang maingon, imna ni kay di na jud ka masakit. Sama na, true news o fake news? Fake, oy. Hasta ganing gabaligya na, nasakit. Unsa may true news? Pangandam kay mamatay ra gyud ka. Mo nay pulong sa Ginoo, pagtukaw kamo kay moabot ang kamatayon sa takna nawa ninyo palandunga. Kana ayaw pagsigi gasto anang para sa imong health. Unsa may imong gastuhon? Gasto para pagsabwag sa pulong sa Ginoo. Diha i-invest ang imong kwarta sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. Pananglitan karong Christmas, naa kay silingan diha nga nag-standby, manuyupay pagyod, pirmi lang gigotom. Ang pulong sa Ginoo gaingon, pakana ang gigotom. Sulay kuno na paghikay kuno kas inyo, unya imbitara na sila. Nya moingon din ka, arita mga onron brad ha. Kamo sis, kamong nag-standby da tanan, arita mga usamo ngano man ma'am or ngano man sir, ay Christmas man ron na amang pagpaambitay. Ay na ako mo pakaon sa ko ninyo, inikaon anak dito moingon gyud lahi gyud ang naasimbahan brad no. Isa ngano man pakaon gyud nato. Nya padadaan pa nimog mga gifts ngadto tag 2,000 kada usa, ni 40 sigahas mata anak sunod adlaw. Oh. Pero wa ka kahibaw nga usa di ay nila or pipila kanila
natandog sa imong gibuhat, naka-feel nga siya gimahal, naka-feel nga siya na ay value. Ug ang sunod niyang buhaton, mubalik na nimo og mangutana, unsa may akong buhaton, sir, ma'am, nga aron mabag-o ko. Gipulaan ako ani akong kinabuhi, ibog kay ko ninyo nga sige mo ana simbahan. Dali kay kami nabunyagan ka dong. Nga wa man ko kailan ng bunyag, ma'am. Sige ako kang pabunyagan, ikaw magbunyag, ako kang kuanon kanang tagaan og trabaho diri, okay ra nimo. Nya muundang na kaana imong suyop. Ingon sa siya, ma'am, undang gyud ko, ma'am, basta na lang ko'y trabahong tarong kay ako sang ginikanan, galisod sad, sige lang sad pangawat, sige lang sad og kanang kuan. Sige tagaan ti ka diri, haron ari na ka mangawat diri. Di ba? Ana, siya niya, ma'am, di ka masuko, isa dili. Ang pasabot nako, ayaw nagpangawat, ari ka diri mangitag panginabuhian. Ana ba? Unya unsa may resulta? Mobaliyo na siya. Hala, idig-agas des akong singot, na maday ko'y income. So ang akong buhaton, dili day ko mangawat, mupaagas kong singot. Nya, sige sikag sulti, atimanon, palitan nagsinina, naka-eskwela ka doon. Wag yun, ma'am, sige, pa-eskwela akong tika, na amaroy als. Di ba? Hibong lang ka nga purti namang brighta. Hala, ni graduate og college, tungod nimo, summa cum laude. Adi mo to? Posible dili. Kinsa may nakapatandog niya, katurag yung imong pagpakaon kay nagtuman kas pulong sa Ginoo, dili na fake news, conversions of heart, di na fake news. Muna nga sa atong unang pagbasa niingon, ang sa tigibutan sa atong unang pagbasa, kung magsunod mo sa akong mga pulong, kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba ug ang inyong pagkamatarong sama sa balod sa dagat. Saad nas Ginoo? Dili na siya fake news. Di ba? O niya gipunan pagistubag nato sa Salmo, unsa may gibutang? Unsa may fake news ni dili? Ang naggasunod kanimo Ginoo nagbaton sa kahayag sa kinabuhi, the light of life. Daghan kay rong gingit-ngitan diha tungod aning bisyo, tungod anang fake news nga kun mangawat ka dali rang kwarta, mamaligya kag siyabo dali rang kwarta, mangurakot ka dali rang kwarta, magpari ka minus-minus nagkolekta kay krisis na. Ana ba kanang fake news man na nga pagpari dong aron dali kang madato. Kay natanawa ra ko ng mga pari dali kay kapalit og sakyan ng nindot. Munindot pa ang ilang mga balay. Kanang atong silingan dong wa pa na mapari ang balay ana sus tukas-tukas kay nipa inig hangin musaka inig wa na hangin mo ana sad musira. Ana pero tanawa karon mura nagbunggalo na pay swimming pool. Uwap anak mapare, so di gina maingon anak. Tinuod ba na? Dili. Tinuod. Kay nga namang naingon anak, kay mubaha lagi. Kung magtuman ka sa pulong sa Ginoo, mubaha yun ang grasya. O niya, ang kanang pagpare. Testingin ninyo. Testingin ninyo ang suod pagkapare. Kisay ganahan din magpare, be. Tas kamot. Wow, kisay ko tayo ganahan. Mauna, mubaha lagi. Para karon nato din pila na ni kamilyon ang niabot nga kwarta. Hapit na mohabot sa mga donations palang-daan sa atong kaning mga projects. Hapit na moabot og 140 or sobra na baka 140 million in 3 years time. Ni baha ang grasya. Pero mahimo ning fake news kung anha mo sentro sa kwarta, dili sa purpose nganong ang kwarta ni baha. Ug mao na nakatukod tag kapilinya, nakahimo ta dinhi tanan nga mga projects nga usahay makaingon ta mura manig di ta katuo nga mahitabo ni bisan ako di sa ko katuo pero nahitabo. Pila ka kinabuhi nga atong naluwas nga na ospital, pila ka buok namatay na sad nga kinabuhi nga atong nahipos pinaagis paglubong nila. Mga way balay atong gitukurag balay din alang ta magsigig publish ana sa
diha sa social media. Kay mahimong fake news usahay. Ato na lang yung trabahoon, hinay-hinay. Kaning mga thousands of families nga atong gisigihan og hatag og mga ginagmay lang kanalang tag 5 kilo packed rice. Dako na kayo na nga news ngadto nila or maayong balita. Ug mao na kining atong ikhak, lain na sa ning maayong balita karong December. Mao na siya ang giingon ni Kristo. Ang katawhan karong panahona, mura silang mga bata nga naa sa marketplace. Wa maminaw sa akong pulong, gusto sila nga ang ilang pulong paminawon. Mo na magmahay lang sila, moingon sila, nitukar mi og hunis kasal, wa mo manayaw. Ning tukar pud mi og hunis sa paglubong, wa san mo manghilak. Kana bang isignalan ta bitaw insist sa atong gusto? Paminaw ra gud mo sa pulong sa Ginoo. Sama na mga banag asawa, mingong asawa, ulig sayo dong. Di na hinon, ulig sayo. Nya kanus anon mingong asawa, dito na lang kas imong kabit, dito na lang kas imong barkada. Muuli na noon. Nga naman na. Sinupakay to the max yun. Pero ingna ko no, dong, bisag dili pa ka muuli, kuyog manggid nimo ang Ginoo, magpaabot ra gyud ko. Take care. Di ba? Mingon din na imong bana, buutan na gini akong asawa. Pag uli sa imong bana, gaagbay siyang kabit, no? Nya mingon dayon ka, nganong reklamo man mo? Mingon dayon ka, natintal day ka dong, makapa-impierno ra ba ning imong gibuhat. Pero bisag padong na ka sa impierno, di ara gyud ko nga mugunit nimo aron mabalik ka sa daan padong sa langit. Mingon din ang kabit niya, muhonghong na nga to sa ang katong kabit niya ba, muhonghong na sa imong bana, sana all. Ana siya kay talagsaon kay day kanang asawa ingon ana, labaw na gyud ang bana kay karon mangabit naman sa mga asawa, may naman sa kay mangabit karon tungod anang social media. Labaw na gyud ang bana mo ingon. Day bisag na mabdos kas imong kabit, ako ra gyud ang atimanon kay kada bata gasa gina sa Ginoo. Sunod tuig mo na sa nang imong asawa, dong di ana sa laing gasa. Nya mingon ra gyud ka nga matuman ang imong pagbuot. Di ba? Ana ra. Nya unsa man na, good news o fake news? Good news. Ngano man? Sige kung gasa. Sige gasa. Ana na siya. Yung kapaita sa dana pader. Moingon na gani kang paita sa dana sa ato pa. Gusto na nimo ang imong pulong, ang imong standard, mao imong i-impose, and that is fake news. Kaya nga naman, ang atong hunahuna, dili ni siya katugkad sa kamatuoran. Dili gani kahimo pagsiguro ang atong hunahuna unsay mahitabo sunod adlaw, bisan gani sunod oras wa ka kahibaw unsay mahitabo. Nya kanay imong sundon. Gabiyahe mi gikan ko tuburan, nagmisa ko didto. Nya mga alas 8 nas gabiyahe pertig yung kusugas uwan. Gikan mi didto hangtod na lang niabot dinhi nag-uwan. Pag abot na mo diha dapit sa may duol nas Compostela. Unahan padong nas Compostela proper. Baha. Overtake me. Pero hapit ko di makitandaan ni overtake me. Sus mo kabya-kabya magmaayo ang kanabang kay ari ba yang linaw-linaw skilid ingon ko Edgar gar balik lang tag sunod gar gagaling niya mga sakyanan hinay dagan kay mura maglisod manig mo overtake ta. Wa pa ganay ko kahuman nga ingko peligro ron kun mo overtake ta dire dihay ni overtake nga motor. Pag abot yus unahan na mong jutay, huwag bitas ka ng murag kanal-kanal. Tumba, diha gis among atubangan. Ingos nila, hala, kanod-kod kong kaning atong sakyanan. Diha na yun, natumba ang tulo, bana, asawa, ug anak. Diha na sa atong doong sa sakyanan. Murag kong, may kinakabri. Bangon sila, bangon. Akong ablihan ang kuwan, daplin sila. Ako, okay ra mo, Brad? Siya, okay ra. Okay. Ingon tumba na ba? Okay. Ako susgar og na irog pata og na naratol pa kag ang imong nasikaran ang kuan kay
nagdagan gud mi. May gani kina una sila jutay mga duha tingali kadupa o tulo ba to, nakita na mo pagkaana mo tong break dayo. Dali ara gyud kinabuhi, no? Og simbakog na haros pa sa tong among sakyanan kay tungod gauwan ni slide og jutay. Muhunong may pero naa sila slawom ligid. Kadali ra gyud sa kinabuhi. Mao nang kaingon ko pag abot diri, Lord, salamat wa gyud madayon ang dako-dakong trahedya. Tungod ra gyud tos paningkamot nga makauna ko kay uwan in taon kaayo. Basa na kaimi. Sa iyang paningkamot ha, iya tong hunahuna muuna mi kay basa na kaimi. Ana, wa di sa kaybaw nga sa pagbuhat ana, few seconds lang sa pagdesisyon ni ana, mao na ditoy katapusan unta sa iyang kinabuhi. Kami sa nalamdagan sad ingon ko nga balik lang ta diri, di ta diri skillet, balik lang ta kay murag lisod man, sige magkabya tubig. Una nga usahay di ta magsalig ani, fake news raning atong hunahuna. Ang good news ang Ginoo. Ang good news mao ang pulong sa Ginoo, muhatag og tinuod nga kahiusa, kalinaw o kasantos sa atong kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, atong ihatag ngadto sa Ginoo ang tumang pagsalig tungod kay siya ang atong mahigugmaon o makiangayong Dios ug Amahan. Busa muingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga Kristiyanos magmatinahuron unta sa pulong sa Dios ug nga sa kanunay andam sa pagsangyaw niini, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo kanato sa buhatang pampubliko, maangayong mopaambit sa mga bahandi sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ayuhon unta sa Dios ang mga masakiton ug mapanalipdan kita sa mga katalagman, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon unta sa Dios ang atong mga igsuon ug mga kahigalaan nga nanag-una kanato diha sa pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. O Ginoo, panalangini ug kaluy-i kami nga nagadangup kanimo, ihatag kanamo ang among gikinahanglan, kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og sakripisyo. Ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawhata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kamahanamu nga anak sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, pinisayuta maingon sa langit. Ang kananuna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalanan amo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, iluluwa-luwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay inuman tanging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga kalawat kanimo, Apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Mag-ampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas og dugo pinaagi niining sakramento, tudloi kami nga hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon og higugmaon namo ang mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalinaw. Nya mahitabo ra ni nga magkamalinawon ta kung doon natay pagsunod gyud kanunay sa pulong sa Ginoo ug pagpuyo niini sa matag adlaw. Salamat sa nagsunod sa pulong sa Ginoo sa pagkamanggihatagon. Ako nang gisulti kaganiha ang atong mga halin sa atong slots. Ang sa DOPS nahalina na tag 14,356 slots, na apay 40,644 slots na available. Sa ato sang ICHAC nahalina na tag 1,605 slots, na apay 18,395 slots na available at 100 per slot. Atong hatagag masipang pakpak pag-usab ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nga pahinomdom, karong gabi, alas 7 sa gabi, mao ang atong Paris Advent Recollection. Nga naasa tayo pagpangumpisal. So palihog og spread ani nga news, akong gihangyo ang tanan ng mga parokyano, labi na gyud ang mga chapel leaders, ang mga organization, mandated organization officers and members o mga ministries dinhi sa atong parokya nga motambong niini para sa enriching sa atong kinabuhi isip mga mag-aalagad dinhi sa parokya o mga parokyano. Ya ato sa ning i-live stream aron na ang ato sa mga kaigsuonan sa lain-laing suok sa kalibutan maka-apil. Ya ato pagining i-upload gihapon sa atong mga social media account sa YouTube, sa Facebook aron ma-review pod nato. So ampo ta nga may panahon lang unta karong gabi o buhi pa unta ta karong gabi no, aron makapadayon ta ning atong maayong mga pamaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo.
Nya karong Domingo mao ang atong karon sa di ay mao ang deadline sa atong mga parole making contest, submission sa parole making contest. Ambot na ba ni submit, Brad? Wala pa no? Wala pa. Ano pa usa? Awa na siguro na nga first prize. Labi nagwa nagi mo submit nga lain, nanatay first prize. So karon ang katapusan. So kinsa tong gustong moapil hangtod sa alas 12 gabi dawaton nato no ang inyong mga parol nga i-apil. Additional lang na beautification ya ato sang premyo-premyohan kung angayang premyohan o di sa dangayan ato na lang ang pangyoon. Unya ika-Domingo alas 6 sa imidya sa gabi mao ang atong Christmas lightings. Kaning tanan atong decorations dinhi na ay mga lights ani ato ng pasigaon, mag-celebration ta ana para pagpasiga sa atong mga Christmas lights karong Domingo alas 6:30 sa gabi. So kinsa tong ganahan nga mosaksi anhilang mo dinhi pero panimba sad mo iniguman. Pwede sad mo musimbag alas 5 nya mulahos mo sa Christmas lighting. Pwede sad mo sayog abot 6:30 para ighuman mo simba sa alas 7 sa gabi. Ato nang himuong murag dako-dako nga or special nga kalihukan aron pagtimaan, pagsignal nga niya nata sa special nga season, the season of Christmas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris Lucia, que celi mandes ustio, vila primor,